straight to the point. Okay, ato tagag pagtagad mahigalan tunduga mga isgutanan ron buntaga mga kaigalaan. Atong ipadayon mga higala. Nya si Gwen Garcia gahapon, bida mo lagi na kong giingon nga mag-countdown ako karon, 26 kaadlaw na lang, June 30 na. Kay matag-adlaw mga higala sa iyang pag naa sa Kapitolyo, inay mag-chill-chill na lang siya. O baka mga higala nga relax-relax na walang gamay. O ga manghipos na mga higala, mamutos. Daghan pa man siya pambuhaton. So, kinini ang katong budget nga 1.2 billion, ingo man to siya nga di na niya ipadayon na kay daghang saba. May gani kay kita nagsaba-saba, ha? Ang katawhan nagbantay mga sukid tigpaminaw ani. So di na lang niya to idayon. Now, arita mahigala ang speech ni Gobernador Gwendolyn Garcia kagahapon atong ipabati ron taon. Pero mo na akong giingon ninyo, ang ombudsman gisuspenso siya in 2013. No? Di sa manaog. Pagkanaugon sa ombudsman, di manaog. 2018 na suspenso na po ni Dekin. Pagka congressman na niya. Di maminaw. Karon tuiga 2025. Gisuspenso na po sa ombudsman, di maminaw. Karon ang mga tao na gyud nagpanaog niya. Ha? Ang katawhan na gyud may nagpanaog niya. Ingon niya po siya, gitikasan. Ang mga mayor gahapon akong gitan-aw may gala mga dagway bida. Masabot nimo mahigala ba nga at the back of their minds mura bitawg na unsa man tawo na si Gwen, oy. Eh kanang mga mayor o tinuod lang sila may naswito dito sa ground ay. Sila may nahibaw dito sa ground kung sa actual nga mga panghitabo dito, ang mga tao dito. O mupugos kang mayor ka mahigala nga imog yung iduot si Gwen, moingon mga tao nga mayor anak mi nimo pero ay lang mi og buti kisa imong gobernador. Ha? So iya gong i-insister in town niyang kaugalingon. Kanang bang naghimo sa mahigalag theory nga iyang gituuhan ang iyang theory o pagtuo niya siyang theory but niyang ipatuo po sa uban. Hasta Glenn Suko may glatan-aw na ko sa Glenn Suko mismo medyo utro sa tunga mo tuo. Ay mutuos Glenn Suko mga kaigalaan, makaingon man ka nga naapil na sa Glenn Suko nga wala klaro ning iyang kadaugan kumaon. Karon ang mga tao na gyud mahigala mo oy ni pakanaog niya. Unya unsang gitabua aton tagag pagtagad ha kay di ato sang i-play ni nakikita naman mo ani pero ato lang i-play para nga kini ni ang ma-analyze na to. Bebe, asa man to dong? Dong names, be, kene. Kaya ng portion lang nga mo protesta na siya. Sige, kene. Okay. Sige ko no, kana mabating audio, kana. Asang audio, anay audio. Again, for the education of those who do not know and still need to open their books and do their homeworks, for the most of them, they are currently serving as mayors. And so, I will address them as mayors, though some have been re-elected. And that should still mean another term, but no need to call you mayors-elect, except for our Bourbon mayor-elect. Mayor-elect Nico Dotilios. Please take notes, those that are watching me, so makasabot mo o bisa naman lang, kung lisod ka ayot, i-record na lang, ar mabalik-balik ninyo, musod sa utok. To all of our beloved mayors, ako mga pinalanggang anak nga sa unom katuig, nagkakuyog kita. Magkakuyog pagyud kita. Hangtod alas 12 sa udto, 30 sa Hunyo, 2025. O wa takibaw, basin pa. O even after such a date. Before I proceed, let me address... Okay, katsa dong. Atong katsa. Gamay lang dong. Okay, kini manggod mga higala,
kita naman mo ani. Ibaw man ko kita na mo ani. So ato nang gituyo may galagi play kay ato mahigalang analyson. Mingon pa sa take note ha. So gi-take note gyud ka. Og matod pa niya nga magkakuyog ta kutob sa alas 12 sa udto sa June 30. Kana sakto na. Gipakapinan pagigamay og bisan pag sa uban pa mga day. Mahimo na gob pero kini imong protesta manaog lang gigagtarong sa Kapitolyo ni June 30 sa alas 12 sa udto. Oo niya, pangita lang dito asa ka mag-opisina dapita kung gusto ka. Kung magkuyog mo o asa mo magkuyog, okay lang. Basta ay lang kayo samok-samok sa Kapitolyo ha. Pa ni may galay speech pa rin niya pagsugod pa lang. Pagsuunahan na dito ng mga protesta na siya. Sige, unsa may ang basihanan ko no. Okay, padayon ko no dong names. For those who do not understand this oft-used cliche, this refers to when there is an issue that nobody wants to talk about and yet is so real, so huge, and so present that we call it rhetorically, allegorically, the elephant in the room. And I refer to the elections that have just transpired last 12th of May 2025. As the results started coming in, fed by COMELEC servers, I do know that from the 1st to the 2nd, the 3rd, 4th, 5th, 6th, and 7th districts, our mayors started shaking their heads in disbelief. Cut. Okay. Tinood yun na. Siguen mo oy shaking their heads in disbelief. Lingo-lingo ko no? Ang mga mayor nagsugod ng lingo-lingo. Kay naklaro naman, kamis DYHP nga nag-coverage me. Pag mga alas 8, alas 9, na clarix na day. Nakuha na itong trend. Kompleto matag reporters. Kumusta man din ha? Kumusta din sa North? Kumusta South? Kamong naminaw itong broadcast. Aside sa niabot dili sa kini ang matawag nato mga higala o official na nga di as kumilik. But before sa official dito pa lang sa kalusunan, wa na. Nahibaw na nato mga higala unsay daga na. Leading na mga higala si Pambari 4 at the time. Og matod pangguin ang mga mayor kuno naglingo-lingo silang mga ulo. Shaking their heads in disbelief. Naglingo-lingo kuno di makatuo. Ang mga mayor may di katuo, ikaw ray di katuo. Natala mo ha, naglingo-lingo kay di makatuo. Okay, padayon dong. Padayon. Go. Kapitanes. Sige. More so, mismo ang mga sugboanon. Kay dili makatuo sa nigawas nga resulta. In the aftermath of that shocking deluge of numbers that ended up with an unknown, and prior to the campaign, a non-political figure concentrated as this person was on soliciting donations for her foundation, for which there's a continuing case against her. The mayors started to feel guilt. And they started to think, where did we go wrong? We tried our best. After perhaps 24, 48 hours, some of you may have started to justify, kay mas maayo manggod mo sayaw sa TikTok or mas dako magugpaa. Sige, okay. Sige, go landong. Or
Grabe gyud ning tao, no? Bisag unsay nahimo ni Gwen. Madara gyud. This is my answer. Kat sa, I kat. have heretofore... Kat sa dong. Tanawa, mga mayor taon, mahigala nga naminaw, bida. Kadoko-doko in taon, mga sukinting paminaw, astas gilinso ko, kadoko-doko, ha? Ang katong bang mayor dito mahigala sa unahuna siguro nila sa kanang hilom lang ba? Nagkantakantan to sa unahuna nga, sakto na lay, sakto na lay. Igo na lay, igo na lay. Gitaon is Gwen mga sukit di paminaw. Naisama lagi na ako i-describe may galakis Gwen naisama ni atong boxing bang Manny Pacquiao versus Juan Manuel Marquez. Kadto god nagprimadona masagod sa Manny Pacquiao dai kumpiyansa kamantay ka. Kumpiyansa mo sa kwan kayo ba? Igo bitas kinumo mahigalang Juan Manuel Marquez basta na kuya panda sa canvas. Pag mata may ganun mo nakapangutana sa unsay plate numbers multicab nga nakadasmag nako. Monas Gwen may gala mo bag asa ko nadasmagan ko multicap. Astilan mga sukid ng paminaw. Kanang mga mayor din ha. Sila may nahibaw dito sa ubos o kung sa aktual. Ha? To be very honest, mahigala kanang mga mayor na sa ilang tinuod na sa ilang kasing-kasing may tawag ko ng mga naong ng mga mayor, di ba? Gaduko-duko mo lagi og mga matod pa sa nahibawan dako-dako sigong kwartang ibuhian ni Gwen day. Dako-dakong kwartang ibuhian matod pa sa atong nahibawan. Ang problema na ron kay mga leader maayong manigbas, ang mga tao maayo nang mangopras. Una-huna sa mga mayor siguro aroy, masukmatan man taan nga napildes Gwen aning inyong lugar. Ha? Sa kadako mahigala sa kwarta nga gibuhian unya napilde, mura in taong ang mga mayor mahigala ganang golden retriever bitaw nga iro nga nakasa. Wantay mo mahigala kada bitong golden retriever o di gani kadang kada bitong unsa pa sa labrador day mga buutan man ang mga iro ha dagko na mga iro pero mga buutan kanang gagmayng iro nampoy mga buutan do na poy mga malditahon sama nang mga kuan minipin bisag pagamay-gamay lang mahigala pero purbida. Ang naong sa mga mayor town murag mga golden retrievers mga kahigalaan murag mga labrador nga iro ba nga nagduko na in town. Posible to tinawagan na ito papadong nito nga may patawag batas gobernador mga adto bata o dili tinawagan na gyud sila day. Mga adto lang ta pag pamauli ni tinawagan na gyud sila nga unsa ba taon hindi pa man mo dawat sigo boy. Kada ato tiwason ha o sa padayon tani mahigala ang iyang speech mga sukid ti paminaw. Do dabit ako na nangatawa ni mga mayor una ini mahigala di makatuos glinso ko. Kay kung panalitan kan dunay problema sa eleksyon sa tupak kanang kang Glen nga result. Unsa ba na? Ha? So problema na din na tinuod ng kang Glen nga result. Ang mano, arita sa liluan. Arita sa liluan me, kana nga district nina napildi man ka Gwen. Governor Gwen pildi man ka sa liluan. Unsa ba na? Anak na to unahon og ihap. Nya si Frasco, Doc Frasco, congressman imo karong son-in-law ni Daog. Ang igsuon sa mo son-in-law nga naa sa liluan mayor ni Daog. Unya kininiang ang imong kitagaliluan man na kanang may imong anak na si Cristina Frasco na aman diha sa liluan. Anata sa liluan mag-una og ihap kung gusto ka, ha? Masama man nimo na. Di ka makatuo nga kwan? Mura man sa dramas DYHP manghigala nga dili kini tinuod. Mana sila dong? At sa ipadangat ni Manila may higala kay humana ko no ang programa sa Manila nya nag-news na ko no. Ato na ipadayon mga higala karong atong taon no. Kay mura na siya sa drama pa dili kini tinuod, ha? Mahimo pong tubagon nga naigo na lang ganin ni ana na.
padayon may gala standby lang sa aha karon totoo gyud tiwason yang speech may higalang Gwen Garcia atong tiwason unya atong analisaron